Balik na mga kapuso din sa GMA Regional TV Live. Siguro ang uban kanato mawad-an o gana o baka mag-uol sa mga padayon nga mga balita karong mga panahon na labi na ning sinati nato nga pandemya apan maayusab nga mo-highlight ta sa mga makapagaan nga mga butang karong buntaga. Let's celebrate love in the time of COVID-19. Makauban nato kining newly engaged couple gikan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu atong kumustahon og sa may istorya nila sa gugma. Daghang salamat sa pag-uban kanamo Mr. Ranodo Repolito Jr. ug Ma'am April Rose and Igot. Hello, good morning. Hi. Morning. Good morning, daghang salamat. Congratulations sa engagement. Si Ranodo, unahon ka, unsa may espesyal atong adlaw birthday man to ni Ma'am April ug unsa man jud plano nimo, unsa man kadugay na nimo ning giplano ang pag-propose sa imong hinigugma? Yes sir, pag last year gid siya akong giplano maayo nga by birthday gani akong buhaton mga April 21. So kay dakong ta og plano dili inta diri sa balay, sa lain untang lugar nga something flash mob kay choreographer dancer sad ko nya. So dahan ta og plano nya. So naman COVID ban. So di gid pwede kagawas naram dapat narin sa lugar. Wag siya ideya nga mapropose ko ng adlaw kay on that day ako man siyang giaway ana wala man ko pakita niya sa morning ana kay afternoon ako ni Ari sa ilaha kay napakoy gyud gilakaw kunuhay para dili niya may bawaan nga mag-propose ko niya. So mo to na itabo to nga na games and mo to na kulbaan sad ko nga wa ko kabawal sa kong buhaton. Mo to na itabo to nga kulbaan sad ko bisig mono niya siya. Ma'am April, unsay gibati nimo when he popped the question? Kuan kanang at first kay nakaingon ko nga bugo mo guro ni siya kay nag-game ba yan yung charade niya dayon ang iyahan dayon ko nabunatan kay Will You Marry Me. So pag sa charade kay kulbaan sa siguro to siya nidrit sa siya gingan nga yut alisa niya nilihod siya kalit timoto ko nga ala unsa man siya dito siya kamuan nga game. Tumuto pag talikod na nako na naman siya kanang mga print out letters nga will you marry me sa moto siya na shopping ko ayo. I'm very shocked and overwhelmed kay ako nag-expect sa kapait sa panahon karon ba crisis kaayo niya. Moto iya pag yung gibuhat ang proposals on my birthday so it was really a special day for me. Mo na siya happy and grateful and super blessed. Ikaw April, unsay kinaiya bali kang Ranodo nga murag imong naibgan po no? So una ana kanang kuan. So mo to nagsugod mi as best friends. Niya kay manghud kay lagi I'm 2 years older than him. So ako siya gi-treat as younger brother niya. We're best friends gyud niya. As the time goes by, may masagising siya now, niya may pag-imasayaw sa mga auto, na-develop sa ta. Niya, sa butan siya nga pagkalalaki, kanang taas kayong respeto nako, which is wala sad siguro nako nakita sa uban. Unsay matambag ninyo sa atong mga manag-uyab diha nga who are right now nakasinati sa ubang nga challenges gumikan niining atong gikaproblemahan karon nga COVID-19? Ako ra yung matambag kay kuan gyud kanang napataas kag pasensya niya. Ing juga mo sabot bisag unsa nga away pa ninyo or bisag unsa nga kuan kay ang babay, William ginang babay magpaka-ubos pero di sa tanang higayon nga ang babay pirmi na lang ubos. Kay gibawang ko ang tanang laki gyud taas yung pride kay lagi kuan na paidagang kuan ana pero kanang ma-learn na gina sa uban laki diha nga kanang dili gyud angay para ko ng away. Dapat o sabot juga kay ikaw mismo nakabaw man kay mismo ikaw nanagud tay buot nga nagsudsod ta ani so sabot gyud taon sa consequence. Mura na akong matambag ra sa kuan nga strong relationship is kuan gyud kanang trust sama sa gingon sa mong pares nga trust si mong uyab si mong pares para kamong duha nagi mo'y padulungan. Finally murag as expression man gyud naton isa gugma sa usag-usa
by special request, ng hangyo may mga kaubanan din sa opisina, pwede ba ko na ma-sealed with a kiss sa newly engaged couple? Yay! Thank you so much. Congratulations sa inyong engagement. We look forward to your wedding next year pohon. Congratulations ug daghang salamat Sir Ranudo Repolito Jr. ug sa iyang fiancé si Ma'am April Rose Ann Igot.